Oh! Ano ipaw mo na radyo? Kisay tao riya? Nga nung ipaw ang radyo? Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Tanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Ipadayon gidiay ni Mrs. Silas ang pag-on the air aron isulti ang mga hitabo nga mga binuhatan nila ni Sixto ug Roger. Tuod man, may nanawag ni Roger ug nagpahibaw nga bisan na sandapit sa syudad nagpundok ang mga tao nga nagtanaw sa telebisyon ug naminaw sa radyo. Bisan sa tindahan nga duol nila ni Roger nagtapok ang mga tao. May desisyon si Roger nga patyo na ang iyang inahan. Nagtakuban gihapon pagkabayod si Alan nga gikuha si Teresa. Nabala ka si Teresa kay nakamatngon siyang may mga tao nga nagbantay niya apan gipamatay na di ay kini ni Alan. Nagkahukom si Roger nga mobiya sa syudad ug mag-iya-iya na sila sa iyang amahan ug gibati og gataranta si Sixto. Pagawas na ni Mrs. Siles, may usa ka buto ug naigo ang iyang agtan. Niya ang sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Okay, ma'am. Mahirap na yung anak. Wa ko mahibaw kung hain sila. Sige, daghan kayong salamat. Kasamok ba dayan ang mga reporters? Gipasen! Gipasen si Mrs. Janis! Gipasen si Mrs. Janis! Dia si Sanchez. Ambe. Sanchez. Tumba na ang imong mama, Congressman. May baon na ka ba? Patay na imong asawa. Humana. Pusing. Wala. Kano, Sanchez? Musibat ang dami. Gilibutan ng mga polis din. Sokol mo, sokol. Anak gini baka di pusing. Pusing kon way surte aw ihaw gid mi ane. Musukol ta nila ha. Way managan. Musukol ta nila. Kailasan nila. Ana. Sukol ta.
Wala na sila sa senses. Tigbak na sab. Usa makaandam na ka? Naghuot mo na mga kwarta ni mo sa kong bago eh. Mausap tingnan itong ako ada. Langay-langay yung 6-2. Iya na rabataan ni. Mangandam na ko eh. Pili na lang ko niya din yung milakaw na sa balik. Di na sa makontak ang iyang cellphone. Hain kasi. Wala ko mahibawon sa iya kong buhaton. Naglipok na kong maayo. Paabotin ko lang si Alan din eh. Kana kung makapalik pa siya. Ano guna ni ubang kwarta nga di na masuspat? Ay, masitut no sa mga kwarta, bitong! Oo, Mio. Kabang sirado ni Sipir. Pagkamana, pupuan ang mga nagkatag kwarta kay imo na ka na! Oo, Mio. Daghana ni Mio, Ray. Hala, imo na tanan! Pagdali, kaya malakaw na ta! Salamat, Mio, Ra. Oo, asam ka! Asam ka! Ay, pawali ko sa mga mayor kay gubot pamanis lukot pagkapuyo, ah. Lukoy ka magkabintong! Pauli na ka! Pauli lagi ko, Mayor. Oh, di ay ha? Ayaw na! Punanin mo ka kung gipoyos ka kwarta, Mayor. Usa? Ha? Punanin mo. Punan. Mabebe. Oh, naginutan niya. Ipuno ni. Ipuno! Agay, Mayor. Agay siya kagaral. Kulukoy! Usa to mo to? Nas, bintong ay! Usa ron? Oh, wala. Mao na ron. Uy, hala! Inkwentro na! Misokol na ang ato mga tao sa mga pulis. Una ko nimo pa 6-2. Kung may surti, magkakita na gyapon. Ang pingin taon, Dong! Wala. Gubat na! Sunod na ito, Congressman, dali! Una, ang nagsunod ko ninyo. Libaw na mong sikreto ang kianan. Ulahos na dito. Anam nang nahurot ang mga kaubat ng busing! Nahibawag yung tanan. Nga nagkituna ni. Ang nagsugod na ni. Anong matikyaw ang mga series. Mao si Alan. Si Alan mo'y nagkaingon na ng hitabo. Busing! Mga pulis! Nakatag na to! Dili! Pacha ko ninyo! Ako dili! Ang dili! Gikumapo! Dili! Busing! Huwag kumunsa! Pugin ninyo ka ng mga animal na dito makasunod na mo ni Pinto! Sukli ninyo ng mga pulis! Ayaw mo kado ka rin nila! Malulot na rin ang mga bala! Busing! Dali! Dali! Busing! Alagay! Di na ginagdamasakpan na ni Busing!
Tanil diyan kini atong isubay. Nga ilawom sa inyong mansyon. Kaya duha nga nagsulod na to nga nagda sa mga dagkong bag sa akong kwarta. Pito. Sila na si Istong sa tansong. Uy, namingaw naman yung resban. Wa na yung mga bukta-bukta. Mingaw na busing. Nahurot ang among mga tao, Pito. Ang ako karong huna-huna mo sa Papa Sixto. Baya, nagawas ba siya? Pero asam sa akin. Oh, sali mo, makita na pultahan pa yung gawas ng ilawom sa mansyon, Pito. Dali na mo sa sakinan. Pasagin ninyo puntahan. Tara! Dali! Larga na, Pito! Subaya lindana, Pito. Mula ho sa isdaan pengos dagat. Akong yati, may akong sakyan palayo din. Di manos unahan, Pito. Busing. Oh, bisila sa unahan. Bisilya. Ikarga na ninyo ang mga bag sa yate, Pito. Busing. Pagkatawag na mo, Tansong, Istong. Ilahos na ninyo ang mga bag sa yate. Dali! Busing. Busing! Busing, mana? Tura sa kabi ng mga bag. Gusto man, nalagaan na, Busing. Mukuyog mo na ko. Ang sabay. Mukuyog eh. Paglain mo ginyo, Pito. Unsa man eh, Busing. Nga, nung. Samok-samok lang mo. May adlaw rin magkakita kita ko sa balan. Ano mo ni? Kamu tidak mo andar ng akong yate. Ano mo ni? Ginamandar, sir. Oh. Alan! Atangi ang katapusang sumpay nining Sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon
ni Algin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording engineer, Achilles Hisim. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa RGMA Production Center.